22K Saudi Gold Oh. for vlogging. Yes! Okay! Oh. Ano yung mga t-shirt pa oh? Oh. Napay jogging pants. Yes, what's up? Oh, para ko no. Para manilang palitanan diri og mga chocolate. Se? Candy and chocolate. Candy. Lami diri sa isiko ni diri dapita. Yeah. Mao nilang palitanan diri ko ano, lang mga candy. Oh, candy no? Oo, kuha. Per kilo na gang, per Per kilo. kilo? Oh. Mga candy boy. Nako na gang ay. Ha? Asa man ta? Suro-suro mi sa gold. Mga Golding. gold. Ah, pwede. Oh my god, there's... Ha? Malam. No. We are just No. vlogging. Oh. Vlogging. Suro-suro lang mi. Uy, babay na kay 30% na lang ko. Wala kami ka-charge. Yes. Nadirita na mga badi ang mga baligyanan sa mga Ang sa kalaki gang nagtanaw-tanaw. Feeling niya siya video. asa man tagang ato tag Malak Gold. Suro mi dito. Toy Malak Gold dito. Yes, I'm beautiful. Dapat tiil o. Ha? Sa souk. Souk ang Zip. tawag sila. Souk. Souk ang Arabic sa market. Oh, sok, al-sok. Market. We will go to Oh. Mao ni ilahang kuan purong nila no? No, may ulo. Kani ba? Close pa man silagang? Oo, pa na open dito daw. Asa man na dito? Pa siya gold. Ha? Suro-suroy mi. Bay na kay Dambog. Daghan diri is not sure. Dagang isa siya. Daghan siya. Look. Malbar, oh. Malbar gold. Oh, mga gold na sila. Wa pa man ang open good mga Wa pa nang open. Mga gold di direta na no? Mag-record daga kay diri gold area Oh. na diri. Mao ni sa diring dapita, gold area. Kani Ignoring ni kay karon pa man mi ka sulod dire. ikaw ang karon. Oh, awa ko. Oo. Ako lang di ay. Sa Siya kay karon pa siya kadiri kasunod. kini dire mga gold ni sang area ha. Oh, daw manoy siya. Oh. Daw ano siya? Kani gold oh, Malak gold. Gold and diamonds. We don't have. So guys, mao na diri ang sentro sa Okay. Dammam. Diri na to makita ang ilahang mga kalain-lain mga Grabe product. nga, usa ka mga magpapang gold. views, Gusmin. Kay ang grams Alsok. 7.1 grams to. Nasa sila yung mga 274. oh, branded nga mga relo. Alaging na relo kang oh. You check. Oh. Ala ni branded ka na gang? Yeah. Ha? Daw manoy siya dito. Pare. Hada all branded. Oh. How much? Set na. Olivira. Company. Brother, this one will not fade. Nasla diri tanan di ay. Oh, napas lay ko ano. What is one? Casio? This one 75 sa? 75. Lahi man ang 75. Oh, Mga nasa- kuan. Thank you. Brother. Thank you, brother. Inshallah, we will come back. So mao ni siya diring usa sa baligyanan og mga relo. Ano pa dire oh? Yes. Oh. Mga Mao ni siya diri. ala ka nice. Mao na diri ang gold area ging. Gold area na siya. Ngita mig ka ng kuan. Is the gold area there. Uh, Mo arita diri picture. Ka picture ka diya sa tunga. oh, Al-Uds. Nang ladi makita. Mao na yung lugar diri. Sa Ano nindot diri gang. Picture ko diri gang. Alo. so unsa ning lugar dire? Souk lagi lady souk. Lady Soak.
Oh, hello, ganahan ko sa kanang ice cream. Kaunta na. Oh sige, palit ice cream gang na kay kuan gang pang ice cream. So mo palit mig ice cream. Asa sila pang kuan diri midnight snack. Hey, Yay! ice cream. Wow, kaon the ice cream. Hi, with that up. Vanilla ko gang. Vanilla, chocolate. Pwede man tag maghimog negosyo ingon ani gang? Ingon ani ba? Lain tong kuan. Wow, pwede na magdiri abaya. Abaya magyapon na oh. ليش هذا صغير ليش كبير؟ هذا كذا 5 عشان خمسة؟ في كولر ممكن كلر يلا يلا. سوي كده واحد فانيلا and فانيلا شوكليت فانيلا pwede same فانيلا هذا ميكس Aywa mix mo mix skin. mix okay mix Mix. Aywa. Ice cream mo diha. Aywa. Oh, 18 itnin. Oh, duha. Oh, na ice cream dire. Oh, vanilla and nila. blueberry Bobby, can you hold? Ay, Nindot dire gabi eh. thank you so much. So I have 2 ice cream. Amin ang usa. La. So ice cream. Uy, wait. Lami gang. Yeah. Mga bade mo. Magsuroy-suroy ta dire sa kuam. Pero lusa. Kasada malinig gang. Kasada malinig. Mana dia ni dok gold area. Jadi ko pa. Ha? Dah picture ko diri ba? Kaso ni. Kira ka mo ni. Cari sa ko ba? Dugay ka. Ini lagut. Nindot dai dire. Aha. Uy, na sila ikon to ano. Mao na ning plaza gang mao ning shawarmahan dia. Oh, di mo ilang plaza. Plaza. Asa nga plaza? Diri amin building diri gibungkag may itong last time. Katong ni-ari ko puro na diri balas. Ah, nas like wonder oh. Concert nila. So guys, namin diri karon sa sentro sa Damam. Wa ko kabaw ng dapila. Nang dapit diri. Gang. Outlook. Bale. Ah. Gold area. Mo nilang Ano ba nindot? baligyan ng gold. Oh. Pala Muhammad Al Isa. Ano lang mga gold dire gang. Diri na to makita ang mga kalain-lain nga mga gold mga bade. Oh. Puro na imo gang? Mga original tagpila ni mga carrots ani tanang original. Tanang mga carrots na dire. 21, 18. 21, 18. Nasa 22 sabi ko. Kano niya silver. Bye-bye. Unsa ni nga ani gang? Kani? Bundles? Bangles? Bangles. Pure gold. Na ilang ko ano. Pag isulod. Musulod ka ta? Ah, dito ta na. Dito tas laing kuan lugar. Nun ani lang ka nindot og mingaw sad man lang kanang mugaway ra lang dire no dili kay samok no. Dito ako na mga suksok.
Kalsada man din dire naman agi din kanan lagi gani ah. Unsa man na diha? Di, lapos na dito sa kapong. 8, oh, unsa na diya? 12, 14. Ah. 12, 14. Ito video ko sa arba. Kita man na. So nice. Mura ni sa night market dire no? So tapos lang yung mga design silang kung ano. Uy, mukalit ng kagkuhan, makadas magani ka. Nasa green nga back. Wala, napay lang old nga sakyanan dire, old car o mga gold oh. Abdullah Al Arbas Jewelry. Oh, Super Sierra GMC. Oh, napadire Mo niya. gold. Nga baligyan na sa mga gold dire mga badi. Left and right lang. Left and right ang mga gold nila dire no. Padiro. Awa di ba? Nice no? Awas taas. Nice. Nice good. Napaslay half moon oh. Nice takore, takore. Takuri. Yan dito takore. Imo na ng takuri gang. Awa. Di nakuha ng takuri ni mo dagang. Oh. Ano wala na? Mga gold area na pag slide laing lugar nga puros lang sa gold. Sierra asa Dito sakyanan yung yellow. ano Naku ko ang background. background sige asa pa man ta Diri ko ni ari. unsa may naa dire ban Ako gud open ba? still closed nasa rotunda dire oh the old model car. That's why. Wow. Banda. Ano yung gingon gang? Ano yung gingon? Dito. Oh. Daro. Tapos lay entrance dito. Tapos lay kanang kuan. Red carpet. Oh. Red carpet. Oh. 1949. For export. Wow. So mo nilang Look at this, look at this. mm, And the water. karaan kay na sakinan. Unsa man ni Rolls Royce? Royce. Sininganan eh. Road for Come here, Caprisa. Caprista. Come here. Mo nilang sakinan diri. Unsay ngalan eh? B8 na siyang makina. Diri oh. Oh. Wow. Pontiac. Ba dili sa kanya. So nice.